Ano sa akin pa naman. Aday. Excited mo ka doon. What's up mga kabay? Welcome back sa among channel nga Native Bulanos. Karon nga video mga kabay. Mga hoy rami. Nay wa mi sugnod na. Tinguan na ron, wa na mi kasugnod. Wa mi rice cooker da. Wa pod mi gastob. Wa mi gasol. Nga hoy lang mi. Labaning mama kay banay kahoy. Ade amis bukin namo karon mga kabay na. Ano among bukid. Kay pajag to mga hoy mi dito. Tara mga kabay, bali mi. Tara. Kauya mga kabay kay wapo ni kauya kabay. Wapo ni kahuya. Bisag imong hujopon di mamatay. Paano masabi? Dami ni kauya ni. Dilado. Imo aho. Ha? Tulbis yung mga kabay. Grabe talaga. Karang kasgana. Dali ana putol eh. Sana. Ay. Makmaka. Ang ahoy may mga kabay kasabaan na mi. Wa na kuno misugnod. Kuyaw ning kahuya mga kabay. Kay bisag imong hujopon kay patdyan na nimo di gihapon mamatay. Di ba? Kita Ruben ang tested na. Kabay. Ito na rin kabison. Kuha naglayang kawi kay katong gani ha. Kaya klaro to, mag-singer itong kaso, bumisiga. Yung may gwapo. No! God, please, no! No! Ano sa akin pa naman. Aday. Excited mo ka dun. Kulit agad eh, kay kapoy. Ma. Yara imong kahoy ma. Mga kabay, mga bata pa may anay gapon nila yung lugar. Mga huy mi. Daghan bugod mi. Tibok pamilya. Kaya na ang mga igsoon. Ang dugay ko na maurot. Kami tanan. Daghan man. Yan among kinabuhi sa probinsya mga kabay. Ang luya no. Nagod ni gasol. One down. Kulihan na ha kay naluoy ko. Anapad, luoy ka. Kabay. Kami ka lang kahoda. Murag. Bisag basa musiga. Mawiran. Hawiran. Arong di kadagan. Ya. Wala namuha na. Dali hapit ka. Dali hapit ka. Mga bobo! Ay, dara. Ay, problema ni mo. Ito. Abay, bughaon na to. Dara, expert mo bugha na. Okay. Hindi na.
Kaya mga kabay, kinsay gusto mapatulog bugha, punta ka lang may, siya kabay Ryan ray bahala diha. Bughaon mo na nang wa kasiway. Bughaon mo na nang wa kasiway. Wa kasiway. What the Ah? Tos, pino pa kas. Ah, pino kayo. One hour later. Mga kabay, diyan na kamang kahoy. Diya pagahod ah. Ah, Mga kabay. naghalan eh. Palitan na ito. Kumuha. Ano? Binta. Tag 50 na ni, isa ka bugkos nga ni. Awa mamisog nun. Mga kabay, manghuli na mi. Muli kami. Bye-bye.